Thank you! Thank you! Ako rin birthday! Happy birthday kaninyong tanon! Uy! Sige pa, Rakisa! Bunal! Ipatmaw sa kamatayon sa imong inahan o gitsuot! Limos mo sa gwapa. Wa pa ko kaon. Gutom na. Dali, day! Gigutom sab ko! Ayaw ko sa luloy. Taon ka ako. Ako ang kaluy, day! Kay gutom na kay ko sa babay! Hindi mo ikan. May armas ka! Huwag mo putuli. Hulong! Wa ka na'y kalotsan pa! Atuman ako, kriminal! Atuman! Oh. Dili! Ikaw ang vigilante? A.K.A. Rakisa. Kasubhan pa ka ang kasing-kasing nga nag-asus sa kasuko? May gugba pa ka kining mabatyagan. A.K.A. Rakisa. Tagsuat Maria Chinavidad. Direktor Randy Padayo Suson. Musika Trifon Morales ug Joel Bensi. Sound Ricky Garing. Audio Editor Rani Budub. Dalit krato sa RMN Production Center. Tatak RMN. Ug karon sa atong sugilanon, A.K.A. Rakisa! Very good, Sheila. Naurot mong palagpot ang mga lata. Maayo na ba ko pa? Kano sa ata mamalik sa ato? On ready ka na nga mo atubang sa tanang kalisod. Ikaw na, Ricky. Wa pa di mo mapalagpot ang imong tulo ka lata. Nagguwat lang ko, nga imo kong panaong tito. Okay, sige. Tira! Yes! Tabla mi si Sheila! Pangauno na mo. Dali. O Ricky, trapuhi sa singot ang buko-buko ni Sheila. Oh, pa. Sir. Sir. Dahil mong kapi, sir. Salamat. Fidel. Usaretan mo sa duha ka bata. Bata pa sila, sir, pero maayo na sila. Unsa na ka kung mudako na sila. Dili ka na madugay, Fidel. Usog na mudagan ang panahon. Ug sa dili madugay, andam na sila sa ilang gibuhato. Oh! Uy! Kamu na lang anang inyong negosyo pa. Kaya lahit naghilig. Kila mahipo sa mga badlungon sa katilingpan. Kinahanglang mahunong ka sa imong pagkapulis, Denel. Kay ako ang mamiligro nimo. Nakikihabay kausapan ng airport. Sila, nagpaabot na ang sakyanan sa gawas. Ma'am, akong lidasin mong bag. Ako na, Ricky.
O gayo pagmam na ko. Guwapa kay kanang 16 nila, ma'am, kaning imong gisulog. Salamat. Sir, kung sa kinan nga misugat ato. Mulaw sa tas bahay. Fidel. Wow. Nindos ning bayad, ha? Linaw. Naagyapon sa tunga sa kawiyan. Pero, wala na ang mga paril nga nahisama sa prisuhan nato sa oyna. Sa mga bata pa ta. Dagan ang nausab. Kadago naman ta, Sheila. Mulakaw ko. Asam ta? May murag di ko ni mo ubanan. Gusto kong makatuon sa paglibot sa syudad. Sheila, andam na ang sakyan. Oh, ha? Bilakaw na sa papa nimo. May importante siyang pagkikitaan. O nanugon siya nga isuroy kasta ng kalye dinhi sa syudad. Kamong duha si Ricky. Okay. Magdako kami ra og mapa. Aron dali ra na ako matiman ang tanang corner ining syudad. Noy Fidel, Nga no sila? kung di kumparar sa unang panahon sa mga bata pa miyo karon. Dako ba kalainan ang syudad? Medyo. Mas daghan ang dagkong building karon. Mao ba? Ricky, nga naman naman ka magtingog niya. Naguna-una ang gustong gibuhat sa una sila. Sa atong pangandoy nga makagawas. Maorder ni atong makita. Kung ako'y papilion, mas gusto ko gawa na lang ta mag-party. Aron dili masudlan og mga daotang tawa ang dibo ni Ate Rakisa. Sheila. Mo kung day gusto ninyo kanon. Mao din ni mga kananan sa gawas. Nindot din eh. Sagdi lang. Sudlon tanang kadanan. O tanang mga kalingawang din napita. Aron di na mo maihas. Sheila. Ahiyom, uy. Ayaw ka bala ka, Ricky. Kamao ko muda sa akong kagalingan. Kadagan sa lugar nga among naatuan karon. Kumusta ang inyong lakaw sila? Okay ra pa? O ba? May lakaw ta sila. Asa punta pa? Sa atong karaang mansyon. Ha? Gusto ka bang mutanaw balik sa dapit nga namatan mong buot? Oo pa. Sige. Katuda. Kay busayo tag-adto sa mansyon, Oma. Kinahanglang mo undang ka na sa imong pagkapulis, Dinel. Nganong imo mag-iinitan ng akong pagkapulis pa? Nahibaw ka gyud kung nganong nagpulis ko. Naibaw ko! Gusto mong pangitaon ang mga kriminal o itangal sa hukmanan. Kinalamatagan og hustisya ang ilang kamatayon pa. Daniel, mas dali mo silang mailhan kung
dili ka pulis. Unsa? Tuhu'i ko. Pasagdi ko nini akong gibuhat. Mas gusto ko makitang masud sa prisuhan ang mga kriminal kaysa kumkumon ko sa akong mga kamot ang balaod. Sige. Udyotin ako pa. Sorry, Daniel. Pero, kinahanglang mo hunong kagyud sa imong pagkapulis. Hello? Tumana ninyo akong isugo kaninyo. Karon na! Milakaw na si Daniel. Ug nahibaw na kamo sa inyong buhaton. Welcome home, Sheila. Oh, pa? Nausa man yung suwid sa mansyon. Nganong kapot manghapon kayo ni? Nabungkag pa ang mga butang? Nalimot na. Mao ka na ang nahitabo sa akong mga butang sa diyang gusong tas mga demonyo. Oh. Ha? Naa pa ang marka sa ilang pagmasakir sa atong party. Nalimot ka. Diha magmarong si Ate Raki sa libo. Naapahantod ang microphone nga natumba. Sa dihang gisigdit siya sa kriminal. Wa din ako ipahikap. Sukad sa maong hitabo sila. Tugod kay gusto ko. Nilabason ang nahitabo sa unang panahon. Gusto kong ibong mahinumduman ang maong mga lalaki. Labasa sila sa imong panumduman sila. Bumalik ta sa nahitabo. Wow, katuig na ang nakalabay. Dahil dumdum ka na ba sa maong hitabo sila? Opa. Nainumdum na ko. Milabas na sa kong panumduman ang naitabo. Di akong dapit na magbarog. O nakita ko si ate nga misinggit dito sa ibabaw nga bahin eh. Giguyod siya sa mga lalaki. Ang mga demonyong lalaki. Hindi ang maong lalaki sila. Oh. Victor? May litrato ka sa maong lalaki pa? Mahal kinig maong litrato. Pero, ako ning gipalit. Tungod og alang nimo. Siya si Tigo Montiel. Nahinumdum pa ko ining maong litrato. Siya ang demonyong may pasakit ni Ate Rakisa. Pagkatabang mo? Don't worry. Pagkatabang mo, guys.
Nahibaw ko. O biabot ka ang panahon nga masilutan ang mga demonyo. Upa, silutan sila. Silutan! Pangandam Chico Montela, ituol na ang imong kamatayon na. Hindi ang iyang address sila. O niya ang mga tapit nga kanunay niyang pungtuhan. Kamu nang duha si Ricky ang bahala ni Anang Dawhana. Pero ayaw pagkumpiyansa. Daghan siyang mga bata-bata nga naglibot lang niya. Lisod siyang tuulon sila. Gusto ko makaila sa iyang mga bata-bata. Dia ang duha. Mauni ang iyang lookout. Salamat ha. Guwapa kay kanay magsulog karon sila. Salamat. Sosyal kay kang tanaw, no? Pero, bagga kay kag make up. Nausab gini mo naong. Di kinahanglan eh. Tugod kay doon natin pakulbaan. Ha? Kinsa? Ang mga manlulugos. Tagsa-tagsaon ko sila. Sa taon lang mo pundo. Sa Green Light Corner. Hoy, James. Tayo lang yung babae, be. Tiya sa bugnaw ang atong unang gidari mo ito yung babae, eh. Okay, boss. Anong sosyal og naong, ha? Yan, nindot og panit. Ayan ang murag way ligo. Okay, boss. Eh! Ber ba? Hey! Ano? Bumal mo? Ber ba, ber? Nakita mo ako nakita. Ricky, Angay, Wala. karang nasa suot. Gamay nga lalaki. Gusto cute ang tanang information ng Dugay kaya. ba, hoy? dagang taos papa mo. Kung makaliyok sa nilang gustong ipabuhat. Dugay na ninyang giplano ang tanan, Ricky. Maunga sa'yo na lang kaayo ang atong agianan paingon sa kong kontra. Diha ka orang. Kasama ka, ha? May atoon ko sa asa. Ang lalaki nga kasulti ni Chico. Hoy! Ay mo kilap yun eh, ha? Ikaw! Ha? Pag-ilasog nila! Eh, may kusumir ka! Sige na! Karagang kwarto-kwarto din sa taas. Ni Adini ang lungag sa mga demonyo. Naitaw nga nagbarog sa gawas sa baltahan. Araw kayong tunay ipatayan. Hello? Hi ng CR din eh. Wow. Dora dito, miss. Ouch! Miss. Nalipong ko. Sorry. Sige. Katulad na. Hoy! Kisa ka! Tabangin ni! Tabangin ni! Kisa ka! Si Rakisa! Sige! Ikyasa mo!
Sabog na kayong tawa na. Oh, yan pa yung sila. Diin ka na sige ka. Manibata ta, Ricky. Kung siya mag-ibot sa babaw, ha? Ki anong pala mo og hipos ang mga sungayan. Maayong pagbiyahe sa impyerno. Gagubot man. Alam na eh. Magpatay mo na kung gusto mo. Kulabot. Lakaw lang ko eh. Huwag tang sigana. Pansit! Oh! Ano na ito mo? Usa? Kisa ba yung patay ni James? Animal! Hello? May patay kang James. Saan? May atraso ba siya samtang wa ko din eh? Usa? Baba? Animal. Actual ba yun dito ko? Naputol na ako lipay-lipay. Nakadaga na mga batanong babae nga iyang alaga. Sige. Bye. Babae ang nipusil niya. Pero maayo na, kay mahadlok kami niya. Maldito siya. Babae, nagaklaro ka ba siyang hitsura? Wa, sir. Kay di man ang suka. Unsay imong nabati siyang gisulti? May sulti siya sa yangan, sir. Unsay ang nga nasulti? Ni Lisa. Igrahe ko lang ni sakyanan. Sige. Kabasahan ninyo lakaw, ha? Sila? Nagatumba na kong usang rapist. Si Gino ba? Dili pa. Kinahanglang anaman namon kog putol ang iyang mga gaway. Mayo. Ni ay laing litrato. Siya si Bini. Siya ang nagpadagan sa illegal na pasugalan ni Chico. Okay. Naala diya ang detalye sa iyang mga lakaw sila o iyang mga lugar na adtuan. Salamat pa. Sige. Bahuway na. Kinsay pa nga sa imong nahipos karon? James. Si James ang gipatay. Si James. O si Carding tuwa sa ospital. Doon nagdakong samad sa o. Tinibuhat og usa ka babae. Klaro kayo nga nagtakuban sa pagkababae ang maong kaway. O kinahanglan nga mailan siya. Pat yun siya. Tagod-taguron siya! Nabungkagan ka man, Daniel. May gatiman kong krimen kagabi pa. Unsa naman sa... Sa Green Light Corner, may bugaw nga gipatay. Usa ka illegal recruiter ang gitumba sa usa lang ka babae. Unsa? Kinsa man ang yangan? James lang ang nakuha ko ngan. O may kauban siyang saksi. Pero tuwa pa kini sa ospital.
Dili pa makasulti kay maayong pagkasamad ang iyang o. James. May kaila ka ba sa green light corner, Papa? Wa. Maulang ka na ang akong istambayanan sa una sa batan-un pa ko. Umbaw ba? Hello? Tito, gipatay si James dito. Gipatay si James dito mismo sa green light corner dito. Relax. Relax lang. Dili ta ka masabtan kung matarantar kag mayo. Pero, Tito, Ang ano? Unsa man yun nakita mo, ha? Unsa? Kisa man ang kasulti ni Papa. Gimurag na balak ka man siya. Tito, mapagani akong pagbalik dito. Gisugat akong patay. Sabi ni Tito, doon na ba gikaaway sa James? Wala ko mahibaw sa mga lakaw ni James. Pero, ako kining paimbestigahan. May saksi bas may patay kaniya. O, Tito. May nagkailaban ini. Wa pa. Pero, usak ko nung kini ka babae. Gwapang babae. Unsa? Babae lang ang may patay ni James? O, Tito. Pero, nagduda ko, Tito. Nga dili kini ordinaryong babae lang. Kaya nakahimo ko siya sa pagpatay kang James. Ug nga nung gipatay man ka niya si James, Wasag ko may bawa na, Tito. Yun na. Asa ka man karon? So siyang tingalin ako si Carding sa ospital, Tito. Nanawag na ko sa akong mga sakop. Kinahanglan mabantayan si Carding sa ospital. Oo, kinahanglan lang. Pero, Tito, kinahanglan tabangan ko nimo. Relax. Relax, Jigo. Dili ikaw ang target sa maong babae. Busayaw ka, hadlok. Usa ba ka? Nagsigi ka pag drugs, ha? Ngalain naman ka ng imong sinultihan. Wa, Tito. Kuan. Sige, Tito. Ako unang atuon sa ospital si Carding. Sige. Sa di kaingon ko na, relax. Relax, Jigo. O balitay lang unya ako sa sunod nga may tabo. Bye. Buiset. Maupagani pagbalik ni Jigo din sa syudad. May problema nang nahitabo. Kinsi na nawag? Daniel, nakadaya di ha? Kuhaan ka na. Nabalaga ka magmayo? Kinsa nang nag-drugs nga imong gikasulti karon? Si Tito Diego ba? Oo, siya. Niya nasabdi siya? Nabalik na? Oo, Daniel. Pa, kinahanglan imong tambagan si Tito Diego. Nga dili na niya ng bisyo nga iya sa demonyo. Kay kuyaw kung magkakuros ang dan. Bisan kinsa ninyong makasapa. Ako isang taon. Sige. Madoon ako sa ospital. Oy, Daniel. At kaysa ba doon mo sa ospital, ha? Ang laging saksi sa krimen sa Green Light Corner. Katong Carding. Mutrong makaragot. Mutrong buset. Wa ko makauyon sa sinultihan ni ining Daniel da. Kinahanglang matawgan ko si Diego. Dili mahimo nga magkaabot sila ni Daniel sa ospital. Wa pa man din siya makamatpon. Wa pa ko'y makuha ang impormasyon. Di ka ninitawa na. Kung kinsa kini si Melissa nga may patay sa iyong kauban na si James. Mupauli lang ako. Total. May nagbantay na sa mga kauban nining maong wites.
James. Sorry nga sayo ka na akong gipahunong sa dautan mong opisyo. Kinahanglang wa na kay mahimong biktimahong mga batanuan. Ati Rakisa, nagsugod na ko sa pagpaningil sa mga nakasahan mo. Giputol nila ang atong kamalipayon. Usap. Dili kusap sila tapan o gikayon nga malipay. Pinaagi sa pagpangalikyak babae. Melissa. Kinsa makaka. Maubagid ka kini ang tinuod mo pangan. Nganong kipatay man nimo si James? Bisan unsa kadaotang tao katong James. Pero wa kay katungod nga mosilot niya sa kaugalingon mong mga kamot. Wa, Melissa. Dong Daniel. Salamat ang karing. Mo trabaho ka na di ay dong. Unang, daghan ko kasong atiman nun karon. Lisod sab na ang mo imbestigar kag mga krimen dong no. Lisod gid nang. Pero pag-ampo lang yun permi dong nga ilayo as kakuyaw. Kay kamura bang mga pulis? Naglatay sa usa ka lugas lanot ang inyong kinabuhi. Oh, kining nang. Nadadam ni mong pagkaon si mama sa iyong kwarto? Humana daw. Pero ang imong inahan, gagmay man lang kayo kinananoy. Gagmay na lang kayo kinanaan. Sige nang. Adtuon ko na si mama. Lala, sige daw. Balik lang dayon ni Reron. Magkatarong kakaon. Ma? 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 Kangit-ngit ko din imong kwarto. Kanus amang ko ganahan og kahayag, Daniel. Oh. Nagpangit-ngit ka na masab, ma. Pasigaan nila siya aron makakita ko nimo. Pasagdi ko din sa akong gusto, Daniel. Ma, hanto ka sa ka man nga magtago din sa imong kwarto. Hantod mamatay ko, Daniel. Ma. Ayaw ko ninyo guna-hunaan nga ni apa ining bayan. O magkalakaw ka na. At man na ang imong kaugalingon. Ma. Lakaw na! Oo, ma. Pero kaon ha? Ayaw ka ba naka? Dili pa ko magpakamatay. Kaya doon na pa ko'y gipaabot. Kinsa man ginang imong gipaabot, ma? Sulti ko. Kaya ako sang adtuon. Magkalakaw ka na. Lakaw na! O, ma. Hangtod karon. Di lagi hapon musulti si mama kung sa iyang problema. Dako na lang ko. I-focus ko na lang sa kontra. Somewhere over the rainbow, way up high, there's a land that I heard of once in a lullaby.
Tulog na. Hindi sila ha. Tutog na ha. Ate Rakisa. Aray! Tabang! Hindi sila! Tatabaw! Aray! Ayaw nyo ba diyan sa Ate Rakisa? Ah! Ate Rakisa! Ate! Ang mga demonyo! Ang mga demonyo! Ang mga demonyo! Ilang kilogo si Ate Rakisa! Mga demonyo sila! Mulakaw po! Mulakaw po! Dili may mong patulkan ang mga demonyo! Dili! Sila, ikaw ba ang bisingkit, ha? Ganun ipagawas na di mo ang ibang mga armas, ha? Mulakaw ka pa! Kinahanglang mahurot ko ang mga kriminal. Iha, ibalik sa sunanan ka ng ibang mga armas. Ibalik. Nalimot ka na ba sa kung gisulti ni mo? Ang magpaulipon sa kasuko, mapildi. Pero, ang makamaong mo katawa, bisan na suko, mao ang mudaog. Ha? Naibaw ko, nagdilaab ang imong kasuko karon iha. Pero, kinahanglang imo ning antuson, iluom, pog nga dili makita sa uban. Abi ba na ako kamuo ka ng muda sa imong papel? Sorry. Nagdamgulo ko sa nahitabo ni Ate Rakisa. Naibaw ko nga dili na di mawa sa imong huna-una, iha. Mausab ka na ang akong gibati. Pirmi kong makita ang imong inahan, inuman ng imong maguwang. Nangayo silang tabang nato. Mao nga kinahanglang makapaus ta sa mga panuway. Pa, gusto kong ato mapundo sa mansyon. Oh, aha? Mao kinangimuon kong taguanan pa. O maoy mong gusto. Huwag mahimo ka mo puyo o ba ni Ricky dito? Salamat pa. O sa may plano mo sa mansyon? Huwag mausap sa mansyon pa. Magpabiling patay ang maong lugar. Og sirado ang dakong gate ni Ine. Luya pagyapon sa karting. Pero, kinahanglan makasulti ka siya. Unkin sa babae na may patay si James. Sila nga nakaklaro ini. Dito, Chico. Daniel, ikaw? O ako ni. Kumusta ka na? Gano'n niya ka din sa ospital? Akuan, kining kailami ining maong lalaki. Siya si Kading. Mayo kay kaila mo. May kasulti ka ba na kubahin sa may patay sa kauban? Doon na. Mo ba? Pwede pag imo kusultihan, Tito? Sulti na lang gikunin mo, Daniel. Dito ko sa pagkitabo ni James. Dito ka sa Green Light Corner?
Oh, dito ko. Nabati lang na ako nga nagkagubot ang mga tao. Mao nga milakaw ko. Tungod kay hubog nako. O nabalitaan na lang ako. Napatay na si James. May nailan ka bang kaaway na itong James? Wa na sa pagkakaroon. Kaya dugay na kong nawa din ng dapita, Daniel. Mao ba? Kung may mahibawaan ka man gani sa iyang mga kalihukan, imo ba ni masulti nako? Oo, Daniel. Tungod kay gusto sab ko. Kapadakpan kini mga kriminal. Pero hangyo lang dito. Itugyan na mo mga pulis sa maong kaso. Sige. Pag tinabangay ta. Tuod, may nailan ka bang kaaway niya ng James nga ginganlan og Melissa? Ha? Wa. Mao ka na ang pangalan sa mipatay ni atong James. Unsa? O ganun may bawa man ka na? Siya rin nag-imbestigar mi sa nahitabuan sa krimen. May saksi nga nakasulti. Nga misulti ang kriminal. Nga Melissa ang iyang pangalan. Unsa? Busa susihan ni kung kinsan ni Melissa nga nasuko niya nagkaila ni mong ginganlan og James. Abog ni man simda. Sila. Manuhol tag makalimpyo ini. Ayaw. Ha? Dili ba yung mga doon natin usbon ini mga mansyon, Ricky? Mas gusto ko nga patay kining tanahon. Why kinabuhi? Sheila. Mao kini ang paboritong lingkuranan ni Ate Rakisa. Kung magduwa siya. Dili ba? Oh. Ano siya magpaabot ni mo? Gikan kang magduwa sa kakawiyan sa ubos. Kalamungutan ako. Unsa man imong plano, Sheila? Anita din magtago sa way kinabuhing mansyon, Ricky. Oh. Ha? Nakuhaan ng mga kaaway. Nag-una na sa akong listahan katong James. Ug siya ang makapaukay sa iyang mga kauban. Wa ka baging mahadlok, Sheila. Wa na'y luna sa akong kasing-kasing ug una-una ang kahadlok, Ricky. Nahurot ang tanan sa adlaw nga ilang bilugos ug gipatay si Mama Claudia ug Ate Rakisa. Usa na lang ang niya sa akong una-una karon. Unsa ka na? Hutdon silang tanan sa pagpatay. Sheila. Yan ang kanila nga magipangayo. Unsa man? Dili ba lang ta mo gamit og electric, ha, Sheila? Dili. Sige. Kini lang ang mini theater ang atong punuhan, Ricky. Mayo kini ani sa ilawom sa mansyon. Way magkaibaw sa mga tao sa gawas. Nga niya kita magtago din eh. Unya na pag-una sa mga kaaway. Ginaganda ka pagkaon. Niya sa imong mga gamit. Naanang dako nga malita. Kompleto ba nga akong armas? Kompleto ang tanan. Sige. Pahuway na, Ricky. Sige. Good night. Alas 9 na sa gabi. Inig-untop alas 10. Mulakaw na ko. Adtuon ko kining address ni ining Chico.
Tito Armando. Payong gabi dia. Nganong niya ka, Jigo? Kuan. Di ko makatuog sa bahay tito. Kinahanglan sa nga magsulti sa ta. Sige. Sunod na ako sa library. At dito magsulti, Jigo. Mau lang bahaw na rin siya. Ngit-ngit-sad. Mulikit ka sa lilo. Nang napakalit sa mo sad. Karon, unsa ba ka nang gusto mong pakigsultihan ka na ko, Jigo? Dito sa ospital si Daniel kaganina tito. Unsa? May balik gini ay siya dito. O kakaabot ba ka mo, ha? Mau ba? Yes tito. Huwag dagang kayo siya kipangutanan ako. Bahin sa mong kasuod ni James. Huwag bahin sa iyong makaway. Mau ba? Huwag nadlo ko nga masipyat ko sa pagsulti niya tito. Huwag magdudan noon siya nako. Wa kay angang isulti kaniya, dili ba? Higala lang kamo ni Adtong James. Pero nganong ni Adto ka man dito? Gilaay ko sa bahay tito. O nga misuri ko dito. Para mangitag babae. May tukar na sa biyay ang imong kahilig. Pero tito, wala ko nasadaan nga babae. Maayo. Maayo kung mao ka na. Unsa pa'y isulti mo? Tito, usa ka bilisa ang may patay ni James. Unsa? Milisa? Mao ka na ang gisulti ni Daniel, tito. May saksi nga nakabati sa gisulti sa kriminal. Gambilisa ang iyang pangan. Binuang ka na. Oh. Ha? Ngano nakasulti man ka nga binuang ni tito? Tungod kay way kriminal nga musulti sa iyang tinuod nga ngan. Gusto ka, tito. Pero, nga nang iyaman ang gisulti? Tunag itingali siya katarungan. Mago ko na bintana ang warilas ng Israel. Makasuod na ko sa tao na itong chico. Ngayon ako sa salita. Ang akong tanawag, ang gamitan ako pag-iwag sa nabitang ganun. Mukurog ko sa kadok ini akong buhatan chico. Inan na yung takatapatay. Jigo Montel. Sige, tito. Hindi lang ko magdugay. Jigo, patuo sa kong tambaga. Ayaw na pagbisyo. Bisa na balik ka na din eh. Dili mahimo nga maghimo kag milagro. Nakasabot ka. O, tito. Nakasabot ko. Relax, relax. Oh. Tito Jigo? Diya ka? Kuan. May tuyo lang ko ni Papa ni mo, Daniel. Sige. Paturo ko, Tito Armando. Sige dong, Daniel. Pauli ako, ha? Usa may ganhin itong tawhan na din sa ato pa.
Miduaw na ako. Miduaw. Nahibaw ka gyud nga bata ka pa. Bata ka pa, Daniel. Suod na kaming daan ni atong Tito Chico mo. Oh, pero ganun may balik magit siya din Dapita? Ikaw ba'y nagpabalik niya pa? Unsa? Oh, no. Dili, Daniel. Iyang gusto nga mo balik siya din ug dili kita makapugong ni Ana. Ayaw pa makakpa. Misulti siya ni mo, no? Nga nag-aabot mi sa ospital. Nakahisgot siya, Ana. O ba siya gisulti ni mo bahin sa Melissa nga may patay ni James? Wa, Daniel. Ug dili ko ganahang mamati anang mga patay nga imong gatiman. Mahuway na. Wa ko makauyon na ng pagbalik ni Tito Chico. Dinig among. Di ko anay masol. Dili. Maayo pag maganguling ako. Manawat pa sa akong mga suking babae. Pero, sa dili pa, maligo na ako. Una manawag ka. Nausap ni ako mga butang sa sala. Nga buak man eh. Oh. Aga akong psula. Oh. Himal. Wa na rin niya akong armas. Kinsa magaan. No! Katugon ako. Pahuayon ako. Ay. Uy. Kisa mo kanina nawag o gabi naman kayong dako. Hello. Tabangin ko ninyo. Bisa ka kong tao. Oh, Tito Jigo? Tabangin ko, Daniel. Tunay gusto mong patayin ako. Unsa? Oh, kalma lang, Tito. Pero nga nung nakasulti kami ni Ana. Aram mo tuwa ka sa akong gisulti, Daniel. Kinahanglan mo ari ka sa bahay. Sa among karaang bahay sa una. Oh, ha? Naaga na sa inyo? Oh, Daniel, tabangin ko. Ang akong armas, gikuha sa salbahis. O gihadlo ko, Daniel. Nabungga ka mga butang nila sa bahay. O may disuwat sa bongbong ang salbahis. Unsa yung gisuwat sa bongbong? Nakita ko kamo. Mauna yung gisuwat? Daniel, dali na lang din sa bahay. Tabangin ko. Tingnan ko balik siya. Sige. Buwan ako. Ayaw ka pa ang mabutang diha. Ha? Kung unsa ni sa imong pagsud, mausad ni sa akong pagabot. Okay. Sige. May tawagan lang ko para sa fingerprinting. Sige, bye. Ilan masusin na ako. Kung konektado ba ni sa kamatayon sa kailan ni Tito Jigo nga si James. Mayo kinakasordlo ko din sa mini theater. Diyan ka sila. Oh. Ricky? Ikaw lang naasngit-ngit? Daniel, ako nagpaabot ni mo.
Nga nung milakaw kagabing dako, ha? Ngawa ka magpauban ako? Di ko gustong mahasol ka sa kong suroy. Unsa? May suroy ka? Ayaw pamakak sila. Di mga partner man ta? Busa. Kinahanglan nga tanang lakaw nimo. Kauban ko. Sorry. Pero wala sa akong hinauna nga pukawan kasi rin nagkauna-una ko nga tultulo na ang bahay ni atong Chico. Oh, misuong kas mga kaaway? Di good song. Ako lang siyang gihatagan o kakuyaw, Ricky. O karong mga orasa, nakasiguro ko nga natarantar na si Chico. Tito Diego? Hain ka? Si Daniel na eh. Oh. Nagkatagtod ka ng mga butang din eh. Ipambuak ang mga butang. Huwag ang bildong na bisita. Oh. Naara ang gingon ni Tito Diego. Nagkisuat sa bongbong. Nakita ko kamo. Kinsa makay nagsuwat ni Ana. Oh. Daniel, salamat kini ka. Salamat kayo. Wa ba nimo hilabti kini mga butang dinhi? Labi na ka nang dapit sa bongbong nga gisuatan og nakita ko kamo. Wa Daniel. Bingon man kanako nga di na ko ikapon. Mas maayo. Nga na to karong taud-taud ang gitawagan ko para sa fingerprinting. Okay. Oh, unsa man ni imong cellphone? Kuha ang picture ka ng nasuat sa bongbong. Oh, Daniel, unsay una-una mo anang gisuot niya sa bongbong, ha? Nanong iya man ang gisuot niya? Aron mahibaw mo nga nakaila siya ninyo. Og nahibaw siya sa inyong gibuhat. Oh, unsa? Busa karon pa lang tito. Paghuna-huna na kung kinsa inyong nasadaan nga naghuna-huna sa pagpatay ninyo. Unsa? Kinsa'y nasadaan mo karong pag-ulang tito? Kinsa? Kukon. Waban. Daniel, nag-amping ko nga di ko makasa. Mauna. Idaran ako. Di ako gusto mapriso pa. Daniel, tuwi ko, Daniel. Wa ko'y atraso karon. Wow! Sheila! Oh. Uy. Wa man siya din sa iyong higdaanan. Oh. Hala! May buto sa armas. Kinsa may nakabuto. May nakasulod ka din nga kontra. Si Sheila. Kinala makita na ko siya. Oh, tuwa na sab. May buto na sa armas. Mukawas ko! Ayaw pagliho! Ako rin! Oh. Ricky? Ikaw mo ka na? Oh. Kung nakamata ka tugod sa buto-buto sa armas din eh. Sorry. Okay. Okay lang. Nagpasalamat lang ko nga. Ikaw rin nagpabuto. Yan ang paborito rin mong pistol. Sayo ko nakamata. Mao nag-practice na ko. Kinahanglang way usik nga bala. Matagbuto sa tanan akong armas. Oh. Ha? Mayo ka nagmata ka. Manglakaw ta karon. Asa man ta? Maniid sa syudad. Daniel, milakaw ka man kuno kagabi, matulpang ng karing. Diin ka.
Nga kadlawon ka namang nauli. Ganto lang ako sa Tito Diego pa. Kaya na problema. Unsa naman sa inalintan ni sulti nga problema, ha? O ganong ikaw man kayo miadto sa ila. May tungod ini pa. Yas akong cellphone. Uy. Usaw man ako ng imong cellphone. Tanaw. Kung unsa kaning ni adin sa screen. Tanaw basa. Mga litra man kini nga po. Nakita ko kamo. Nganong naani sa imong cellphone, ha? O nganong imo kining ibabasa ka nako? Tungod kay mao kanay nakasuot sa bungbong sa sala dito silang bahay ni Tito Diego pa. Unsa? Gisaka ang ilang bahay kagabi og tao. Gipangbuak ang iyang mga butang. Ug nagsuot sa bongbong gamit ang lipstick. Ug mao kanay iyang gisuot. Nakita ko kamo. Og lipstick ang iyang gigamit sa pagsuot ni ana pa. Lipstick? Og lalaki si Tito Diego pa. Way babae nga nagpuyo uban niya. Busa klaro na lang. Nga lipstick ka na sa misa ka sa ila. Mao ba? Mao na ang imong pagsabot anang hitabo. Opa. O kung ako'y paanalisahon, niya nang maong suwat sa bongbong. Nagpasabot ka na o pahimangno. Or bahad. Pa Armando, suod man gid mo niya ng Tito Diego sukad sa una. Nakailagid ta niya, di ba? Kay kung ako imong pasultihon, makahimo gid sa uban. Tungod kay adik-adik siya. Kukuan lagi. Uwan lagi ko mahibaw sa iyang lakaw. Dugay na siyang mibiya din eh. Ug wala ko makahibaw kung doon na ba sinasad ang babae. Pa, dili mga tarong ang kailan niya ng Tito Diego. Busa posible gid kaayo nga naangin siya sa kabuang sa uban. Busa, tambagi siya pa. Tambagi siya nga dili na makigbarkada og mga buang. Okay? Buiset. Murag gikulbaan ko gamay ining hitabuan, ha? Nining nahitabo ni Diego karon. Dunay misaka sa iyang bahay. Ug mibutang og paskin. Nakita ko kamo. Unsa man kay buot ipasabot sa naghulga ni Diego. Niya nang maong mga punga nga nakita ko kamo. Ug unsa may iyang nakita? Ug kinsa man gyud ang iyang nakitaan? Naunsa ka sila? Ngano nang hupaw naman sa kanya? Mihuot lang akong dugan nga nagtanaw sa dahan nga itong gisubay, Ricky. Ngano man? Mao niya ang mga dapit og sitwasyon. Nga dili gusto si Papa nga akong masawayan. Mao nga iya kong gipalayo ining dapita. Ug gipreso sa mansyon. Mahimo ba? Dili na lang ka mag-una-una pa ni anak, ha, Sheila? Mas maay pag-asuyan ko nimo. Sa hitabo kagabi. Sa imo bang lakaw? Gihado ko na si Diego. Gipangbuak ko ang iyang mga butang. Mao ba? Kung mao na, naglagot na kinig maayon nimo karon. Posible. Og posibleng nahadlok sab siya, Ricky. Oh. Unya. Kung samtay ni. Magsige bang taglibot-libot ni sa siyudad? Oh. Gusto kong mabansay og maayo sa tanang lugar ining maong syudad. Okay. Ako sab. Kinahanglang mahibaw ko sa tanang lutsangan dinhi sa siyudad. Ug kung doon na emergency, dili ta matrap og dead end.
Saman, gikapi ka ba sa lakaw? Kung ate kag mainom. Palihog, Ricky. Oh, pa? Kumusta ka mong duha, Tinky? Di ate mo sa pini-theater magpundo? Mas maayo din pa. Kay dili idali matutulan sa mga tao nga masaag ini dapita. Maayos ab. Di ang newspaper sila. O di ay gamay TV nga kung daw. Kana? Kana da? Murag malingaw tayo ni. Tungod anak sila. Dili para lingaw-lingaw ka ng TV o newspaper, Ricky. Para unta nila? Mo na gamiton ta. Aron mahibaw ta sa kanang lakaw sa gawas. Tuod. May pangsyon na ang CCTV camera nga gi-install sa main gate sa ibabaw. O sa bang mga utlanan ining atong mansyon sila. Mayo naman pa. Sige. Di na lang to magdugay sila. Di pa importante pa kung lakaw. Pag-amping pa. Kagipukaw na nako ang mga kaaway. Unsa? Si Chico ang ikaduha kong target pa. Unsa? Si Diego Montel? Siya yun ang atong target. Dili ba? Tungod kay siya lang ang nailhanta sa mga may masakar din sa bahay. Siya lang ang nakatangtang sa iyang maskarang unggoy. Sa diyang gilugos niya si Ate Rakisa. Ikaw na ang bahala, iya. Pero kinilang akong ikasulti. Pag-amping sa tanan ni mong buhaton, ha? O ayaw pagdali. Ipahilo na ang tanan. Ayaw kabalakan ako pa. Sa dili pa kumulihok. Planuhon unan ako ang tanan. Maayo. Ricky, ikaw na bahala nga mo apat ni Sheila, ha? Wala problema, Tito. Dili na ko pasagdan si Sheila. Bisan unsa iyang buhaton. Na ako siyang luyo, Tito. Salamat, Ricky. Pag-amping mong duha. Kinahanglan puno mo sa bala ka naman. Dili mahimo mo kumpiyansa ko. Kung mamatay ko, kinahanglan mamatay sa kung kinsa man ang mamulga na to. Kung babae ka man, luguson ka. Una ka, tagot-tagura. Kinsa man ka ni? Mamatay kang buwaga ka. Kung ikaw man ang misaka din sa bahay. Kinsa na? Ako kinay, Chico. Si Tito Armando. Tito, salamat kaniya ka. Salamat kayo, Tito. Unsa man yun ang nahitabo din eh. Na, Tito. Maunang hitabo. Basahan na nasa bumbong, Tito. Gihulga ko, Tito. Tara nga. Nagkakita ko ninyo. Og lipstick ang gigamit sa pagsuwat, anak, Tito. Pero, lipstick na sa bahay, Tito. O babae lang ang makahimo sa pagdaog lipstick, Tito. Nagkabugo ka na, Giorgigo. Tungod ka na! Sa pagsige mong tayo ka ng drugs! Ito! Mahimong babae ang nagbuhat ni Ana, pero mahimo sa lalaki. O gusto ka niyang libugon. Ha? Mao ka na! Ayaw dayon tuhui ang imong makita, Jigo. O ayaw pagsalig sa musanto pa ng bugo mong utok kay nakadrugs ka. Nakakita ko ninyo. Unsa man kaya nakita, ha, Jigo? Ha? Kinahanglan nga hinumduman mo. Kung unsay posibleng nakita nining nagsuwat sa bungbong.
May gibuhat ka na ba, Sab? Nga dili maayo, Jigo? Nga wa ko maibaw? Tugan! Tugan! Oh, doon na dito! Umusa na ba, Sab, ha? Tubag! May gilip ko! Pero ako ba siya nalubog? Nalubog na ko sa tarong dito! Ug buhay nagkakitaan sa akong gibuhat, ito! Kapila ko na ba ikaw, Ingna? Nga ayaw ka nagbuhat, ha? Pero gano? Ganong imo magyug kining buhaton, ha? Din ka mag-rape, panimala ka! Layo raman din dito. Dito sa dapit nga akong kitaguan. Unsa? Og maong mibalik ka din sa syudad? Aron makatago ka, mao ba, ha? Kuwan ka ng... Dito. Sabangin ko dito. Buwisit! Buwisit ka! Ganun ka na, magyog pagpanglugos ang hilig ni mo, ha? Sundo kang dako! Dito. Hindi na kumusap dito. Dili na. Kinsa ang girip ninyo? O pila mo kabuo? Nginang rape! To, tito. Ikaw pa to. Pero, namisig man lang ang maong bata dito. Pero, posible sab nga dunay nakakita kaninyo. Ug siya na ang migukod nimo. Ug nakatultol siya dinhi sa imong gipuy-an. Pero tito, problema na nga ang ginikanan sa among na-rape dito. Gawas pa, sigurado ko nga way saksi. Bugo ka! Paminaw! Ug kini mo ibuhat. Kinahanglang mo tago ka ug maniid sa palibot. Hay na yung kauban karon. Nabugbuwag na mi dito. Kinisaingan sa bata nga inyong gi-rape. Hilda dito. Og anak sig mag-uuma. Pangandam na lang daan, Jigo. Kay posible nga dunay nakakita sa inyong gibuhat ni anang maong bata. Tito, tabangi ko. Tito, nakatultol ako kaaway, Tito. Dili taga mayong papuyo din sa bahay. Busa. Pangandam na lang din at tangi ang imong kaaway. Tao ka! Ang imong mga kauban sa pagpanglugos. Ug sabuti ninyo ang sunod ninyong buhaton. Ug ayaw na yun pag-drugs, ha? Tito! Ayaw na pag-drugs! Pero makaplano kag tarong. Nagkasabot ka ba, ha? Wa na hinoy gamit kining imong uto. Tungod na ng drugs! Kinahanglang maplano ko na ang sunod na akong buhaton ni Atang Chico. Si Papa mo gini. Hello, Pa? Pabati sila. May report kong nadawat. Gadunay nagkautan nga patay lawas sa batang babae sa usa ka probinsya. O niya, Pa? Ug mao kini ang probinsya. Nagipunduhan ni Jigo. Unsa? O naibawaan sa atong tigpaniid. Nga usa ka adlaw, human mawa ang maong bata. Nawa usab sa maong dapit si Jigo o ang iyang to kakauban. Kumpirmado ang maong kasayuran gikan sa atong mga tao nga nagdihok sa gawas sila. Salamat, Pa. Kinsa mga nga sa mga kauban? Elmo, si Dick, o Tony.
Si Elmo, usa ka delivery boy sa usa ka factory. Unahon ko ka ng Hello? Elmo? Ayon ka karon? Di ako sa kong trabahoan, boss. Mo ba? Wa ka ba ay naibud nga diya sa imong trabahoan? Wa man, boss. Mayo. Tod. Ngutan ako. Kamo man gyud ang uwahing mibiya sa probinsya. Wa ba mo makabantay nga dunay nakakita sa atong gibuhat dito? Wa man, boss. Wa man manawag nga kung tiya nga itong kisakan. Mayo. Maura na akong tuyo nimo. Pero kung doon na kay madawat ng mga hulka, tawagan ko Usa bang hulga, boss? Bisan unsang hulka Oo, sige, boss. Mo-reportahin ko nimo. Sige. Bye. Si Jake to sa magkakutukan sa akong cellphone. Kinahanglan manikuro ko. Nagdili ang among trabaho sa probinsya. Ang sinugdanan ining maong pagpanghulkan ako. Hello? Jake? Kumusta? Ay, kapuy ang trabaho, oy. Nga nung nagbuwag-buwag pa mong dirmi o nga akong among si Chico. Mas hayahay pa dito sa iyang bahay. Uy, nausa mga akong mga butang. Kipang buwag pa eh. Usa man nasa bongbong. Nakakita ko ninyo. Animal, kilsa magkaang nakasakan nila. Oh, ang bintana sa loyo. Nagubang sila. May miguba sa bintana. Nga no makani. Mao na kani ang giingon ni Sir Chico. Nga hulga. Unsa man ka ang sunod may tabo? Kinahanglan nga magtapok kamong tanan. Aron kung mo abot ang inyong kaway, daghan kamo. O, Tito. Suportahin ko karmas, Tito. O, sige. Magpada ko niyang tao. Bye. Kinsa patapok ko no pa? Naliit ka na ko! Tipik lamang kato sa sumpay ning atong sugilanong nga naguluhan. AKA Rakisa!